take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, I hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. Sa nabuntag sa Aliana so kita magsugod sa panahon sa Kwaresma din atong pagpinditahan o sunugon kining lukay timan sa atong paghinumdum sa atong mga sala o pagdawat o paghinumdum nga kita apog gikan kita sa apog o mapaog kita sa apog magampo kita malumuo maluluyong Diyos imo kaming ginalanggigan sa apog ug gibanduan mo kami pagsunod sa tawag sa imong ebanghelyo uban sa simbahan sa imong kaluoy suduga kami sa among pagpangandam dining abo nga mao'y magtibaan sa sinugdan sa among panahon sa Kwaresma itugod kang kami nga nagapanaw dining kami ngawan magadangat niya ng tukuran sa bag-ong kadasig alang sa kaangayan ang among pagampo magabalaan unta sa tanan namong mga buhat aron sa katapusan makatapong kami niya ng talagkanan na imong ihikyat din ikaw nagahari uban ni Kristo o sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon, Salmo responsorio, ang tubag, maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Kaluoy ako o Dios diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Mari kita sini. Pinipinsya. Una, ang pagpuasa. Ikaduha, ang pag-ampo. Ug ang ikatulo, ang paghimo sa mga buhat sa kaluoy. Sunod ning Santos nga misa, atong pagahimuon ang pagpanalangin sa abog ug pagbandis niini diha sa atong mga agta nga maoy timaan sa atong mahinulsulon nga kasing-kasing ug sa atong pagtuo sa ebanghelyo. Kining tanan gipahimangnuan sa dakong kamatuoran nga isip tawo kita gikan sa abog ug mubalik ngadto sa abog.
grasya sa atong Ginoong Jesucristo kag gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaang sa Dios. Manaasab ka na. Isunan bisog kita sa Kwaresma dili sa pagsaulog nato sa pagkumpisa sa Dios sa mahal magpagahon sa tanan ug kaninyo kagayon kay nagdalakas sa kaluya sa muna sa tulog sa buhat ug sa wala pang buhat sa aming buhaton kay ako sa sana ako na pumusana Musa ang mabuhay ako sa Santa Maria na nagulay sa tagang ang aming mga santos kung kaninyo ang isuon ang iyo ang kanyang sa Ginoo na atong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos nga makamigahon sa tanan o pasanon sa atong mga salatan ng kita niya at sa pinabuhing dayon. Sa mga sinagoga o sa kadalanan, nagbuhat sila rini aron daykon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon, gigantihan na. Kung galing mutabang ka sa usa ka tawo kapos, himuha kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala, dili masayod niini. Himuha kini sa tago o ang imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago o ganti kanimo. Ug kung mag-apo ka, ayaw panigingon sa mga tigpagkarolingon, gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka sulod ngadto sa imong nawa, unya takpi ang puntahan o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagkuasa, ayaw ipakita nga nagsubo ka mo sama sa gibuhat sa mga tigpagkarolingon. Nagsuri-suri sila nga gutom o panagway aron makita gayon nga nagkuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magkuasa ka, pangginamos o panudlay, aron walay mahibado nga nagkuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtanaw.
kasing uban ni Francisco, among Santo Papa, o ni Antonieto, among Obispo. Tabangi kami aron managtampayayong kami sa pagbuhat alang sa pagpaabot sa imong gigalian. Hangtod nga sa katapusan, magbarog kami sa imong atubangan aron manag-ambit sa kinabuhi sa mga santos. Uban ni Maria nga Birhen o sa mga apostoles o sa mga igsuon nga minghali na nga among gitugyan nga sa imong kaluoy. Unya sa malingkawas na kami sa tagang landong sa kamatayon, magpahimluna kami sa among dapit diha sa bagong kabuhatan o magpasalamat kanimo uban ni Kristo ang among nabanhaw nga Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya o pinag kaniya, dihatag na kanimo magpagahong nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Begitu kau kini saya ini bagiti sa Ginoo. Inuudi ako ngayon ang kalawat kanimo apan pamulong lamang Ang tawas ni Jesus magabig ka na sa kinabuhi tayo.